niining ira sa atong kinabuhi diin ang stress, depression og suicide kusog kaayo. Gakinahanglan kita aning ato karong mga pagbasa labi na gyud sa ebanghelyo nga makat-unan og mapuy-an nato. Ang mga santos sama ni San Luis Gonzaga o Aloysius Gonzaga, San Vicente Ferrer, San Roque o uban pang mga santos, nagsunod sila aning atong gibasa karon. Matud pas unang pagbasa, si San Pablo gusto unta siyang ma-perfect kanang wa na siya ay mga sakit, kasakit o kahuyangan. Pero unsa may gisulti ni Kristo, niingon si Kristo niya, ang akong grasya igo na nimo. Sa dihang gidawat ni Kristo ang grasyas Ginoo, pasabot ang kabubuton sa Ginoo, nya gisunod na lang niya ang iyang mga pulong. Nakaingon si San Pablo, sa akong kahuyang akong nakita nga diha ko na ligon og diha na hingpit ang grasyas Ginoo. So di gid unta ta magsalig aning atong mga kalibutanong mga kusog, kalibutanon nga kinabuhi, kalibutanon nga panginabuhi, kalibutanon nga kwarta, gahom, kay pulos gini siya way kapuslanan. Ngilingay mong tupad, nagasalig ka sa imong balay, masunog ra na. Gasalig ka sa imong sakyanan, mabangga ra na. Gasalig ka sa imong bana, mangabit ra na. Salig ka sa imong asawa, oy, magyaw-yaw ra na. Magsalig ka sa pare, mangulikta ra na. Magsalig ka sa imong health, na mukalit lang kag ka stage 4 cancer. Pero salig sa Ginoo, way sinugdan o way katapusan. Muna diri sa atong tubag sa Salmo, tagamtama og tan-awa ang kaayo sa Ginoo. Tanang tao giagda niini ang kaayos Ginoo. Ug unsa may kaayos Ginoo nga bisan tagdaghag sala pwede ta niya pasayloon. Bisan og daghan tag sakit pwede ta niyang ayohon. Bisan og ang atong problema tagalapaw na, dali ra kay na niyang sulbaron. Basta matud pa niya dinis atong ebanghelyo, ayaw lang yun mo paulipon sa kwarta. In quotation ba, kwarta. Unsa man ang kwarta? Bahandi sa kalibutan. Unahon yun nato kuno pagpangita ang iyang gingharian ug magkinabuhi ta subay niini. Pasabot ang gingharian sa Dios mao ang iyang mga pulong nga gisulti niya sa ebanghelyo. Sama ang pagpasaylo, pagpaubos, pagkamanggihatagon, pagkamaluluyon, pagkamapasayloon ug uban pa, pagkamahigugmaon. Kanay atong puy-an. Ayaw anang kwarta, kana bitang gutomon ta. Unya gutom na jud kayo, mangita kag pagkaon, mosamot imong kagutom. Pero pag sharing ragod mo sa imong amigo, amigang kanang naghigugmaay mo, mawa ang gutom. Tanawa na kanang mga manag-uyab, labi nagkuan kay sila kana ganing close gyud kayo na mawa ang gutom mawa ang kahadlok, mawa ang kabalaka. Mura bag yun, narabay dagom siya, pasinguhan tayo siya, maigo niya tas kilat siya, basta kita lang duha, okay ra gyud, ano. Pero wa gyud kay kuyog. Sos, may kayong idagan. Mao na tagaan gyud nato pagtagad ang pulong sa Ginoo. Kay matud pa niya ni Kristo ang iyang assurance, kung ang mga bulak, mga balili, kanang mga langgam nga gagmay giatiman maginas Ginoo, kamo pakaha nga iya gyud mong mga anak. Ayaw na kunog kabalak ay ang ugma. So mawagi atong stress. Ang kaugma ayaw nagkabalaka. Nanglitan, kulatahon ka sa imong bana karon. Pagpakulata lang karon. Ni ayaw na pag una-una ugma kulatahon na sad ko. Ayaw na. Nanam sa kuno ilaing problema ang ugma. Basin ika ugma muhapuhap na sad na nimo. O di bawi na sad.
Nya ka ng anak, ayaw pagsig abortion, o mamabdos ka, sige lang. Tutalo pa mo sa kasiguro nga ighuman ni mong anak-anak, mamatay na ka. Kinsa pa may sakiton anang bataa. Di ba? Muna, ayaw kabalakas ugma, itugyanas Ginoo. Kaya ang Ginoo na mo take care og tinuod sa gid siyang makaamping nato. Ang gilingi anay mong tupad. Ing na, sugod karon din ako mabalakag maunsa ka ugma. Di na ko mabalakag.